Patay na diyang nakaplagan ug nalubong pa sa yuta ang pipila ka parte sa lawas sa usa ka lalaki kinsa giingong gianod sa tubig baha human misulay og luwas sa iyang binuhing kabaw. Nalubong na sa lapok ang parte sa lawas dining usa ka lalaki diyang nakaplagan sa mga residente sa barangay Kadaatan, Santa Maria, Davao Occidental. Human kini gianod diyang misulay og luwas sa iyang kabaw nga naanod sa tubig baha pasado alas 4 sa hapon kagahapon. Sa impormasyon gikan sa Santa Maria Municipal Police Station, giila lamang ang biktima nga usa ka 62 anyos nga laborer og residente sa maong barangay. Base sa investigasyon sa kapulisan, nag-inom sumala pa ang biktima kaniadtong Sabado sa gabi apan miadto sa sapa human masayod nga gianod sa tubig baha ang gitugway nga binuhing kabaw. Hinoon, walay nakitang foul play ang otoridad sa kamatayon sa biktima ug midumili na sab ang pamilya nga ipailawom sa otopsiya ang patayng lawas niini.